Ang misyon sa mga apostoles mao gyud ang pagtukod sa simbahan nga gisugdan ni Kristo niadtong katapusang panihapon niya. Kining maong simbahan ato ning gitawag karon og Catholic Church, ang malukpanon nga simbahan, o dili gayud mabuntog bisan sa gahom sa kamatayon. Mo na 2,000 years na, hapit na mo 2,000 years kapin nga nagpanaw kining maong simbahan. Nakaagi ni siya og mga persecutions, gipamatay, gipangmartir ang atong unang mga nagsugod ani, labi na gid ang mga apostoles, sama nila ni San Simon, San Judas, sila San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pipila sa mga daghan kayong nagpakamatay aron matukod kining simbahana. Gilingi ay mong tupad, inaandam bakang mutukod sa atong simbahan. Ngutana kanang wa mulingi muguba na og simbahan. Kanang kamo wa mulingi, kamoy tiguba sa simbahan. Ngano man kay ang simbahan natukod diha sa gugma, diha sa paghigugmaay. Ang sentro sa atong gugma mao si Kristo, ang gitawag og bato. Sentro ba nga bato mo na ingos Kristo, love one another as I love you. Wa siya moingong paghigugmaay mo sigon las inyong gusto. Lahi ra barong atong gusto paghigugmaay, tinukhangay dayon. Sex ra gyud ang sentro sa atong paghigugmaay karon. Sex, kaulag, kalaway, lawas nun. Di na makatukod og simbahan, makaguba ginag simbahan. Di ba? Ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan na unsay sentro sa imong gugma karon. Labi na ning gaangat ng eleksyon, kinsa may imong sentro ros gugma. Ana, pangutan na. Nya ikaduhang sentro sa atong gugma karon mao ang kwarta. Mo na dai pipilang nag-text nako, padir puerting pinalitay dire sa mga butante. Nako may pag-ilan ng ipalit og slot. Di ba? Ang mga butante pangpalit ko no. Naambot lang. Porti gid ang kwarta di ay. Napay ingon ako padir di ay kandidato kagawad. Nagsigig hangyo namo patabang kay nagkinahanglan aning maong kidak-os kantidad. Pastilan, kwarta ang sentro. Unya mao ni sila kunuhay ang mga mudagan og posisyon aron tukuron, ninduton ang katilingban. Nya kwarta ang sentro, patay ning katilingbana. Ang kwarta mga igsuon muguba nagsimbahan. Bisag ang pari pa mao'y mahigugmas kwarta, muguba na simbahan. Ikaw pa der, sige magkagbaligyag slot, napadyo kay investment slot. Wala ba day ko ka-report ninyo dugay-dugay. Ngano man, tungod kay nagkwinta pa ta. Nya unsa man ni siya, pangwarta ni o pagtukod sa simbahan, kining atong gibuhat sige baligyag slot. Ha? Pangwarta o pagtukod? Kana kibaw mo dahil mo, unya ni-apil na mo. Ang gugmas kwarta, pasabot ba, imong tigumon ang kwarta para sa imong kaugalingon, para sa imong personal nga security o comfort. Maunay gugmas kwarta. Pero kung imong tigumon ang kwarta aron imong itabang sa katilingban sama sa simbahan in general, nya wa jud kay huna-huna nga magtigom ka para sa imong kaugalingon, maunay gitawag og gugma nga Dios non,
dili gugmas kwarta. Na siya. Kita ra ba ang atong framework tigom gyud para sa kaugalingon, papaeskwela's mga anak, trabaho gyud maayo, tigom gyud para sa kaugalingon. Hastas pagtabang sa mga kabos, butangan pag-interes ang gipahuwaman. Ako kapilan ako kadawat din higsuwat, nagpatabang og bayad sa iyang gihuwaman sa 5-6. Nako, naunsa naman di ko mutabang ani nganong mutabang man ko ani nga wa man magsugo ang Ginoo, pangutang kamo, pangayo man. Nya mao sanay akong gitudlo, ako naman oy pabayaron no silang utang. Mupay wa ta magtudlo ana dinhi, kita pagay pabayaron. Ngano man kay kada manggong nagpautang, nagnegosyo na sa problema in town nga financial sa iyang isig katao. Mupay na problema financial, negosyohon pagyud pagkadoble nga pagdagmal. Duol-duol ra nas gubat nga akong ninduton ang katilingban, pinaagi gubaton usa ni nako aron mo nindot ning among katilingban. Unsa man na usa ka dakong binuang aron makabot ang kalinaw, magpinatyanay ta. Wa gyud ko ba? No? Ano mingaw mga imugnaw? Ngilingi ay mong tupad. Ing naandam kang muhatag og kwarta nako. Okay. Ing na. Lingi aba. Ngano manghatag man mo panahos eleksyon kung tinuod man na. Kung tinuod na kay ako hapit naman sa ko mamatay, wa man gini offer nako nga tagaan kog kwarta para mo butar. Never. Sukad ko ni sugod og butar 1987, wa pa 86 ba to? Wa pa jud ko kasuway nga gitagaan kog kwarta aron ko mobutar. Sige silang sulti anang hinatagay ko no, hinatagay tinuod na dili. Hangtod karon isa kinamangay ko no, kinamangay. Wa may nikamang nako dinis kumbinto. Hasta tos una dito ko Cebu City, dito ko laing assignment, wa may nikamang niya kinamangay ko no. Kanang ambot lang tinuod ba na, pero kung tinuod ba na ngano man nga mao man ay imong gibuhat aron lang kamo daog. Unsa may imong gihigugma diha sa imong pagdagan diha ng eleksyon, ang imong kaugalingon o ang katilingban nga imong gitanyagan sa imong pag-alagad. Una, ang unang gigamit sa mga apostoles aron mulambo ang katilingban, ang simbahan, gugma. Nya unsa may ilang paagis paghigugma, una, gasangyaw sila sa pulong sa Ginoo ug nagbuhat sila sa buhat ni Kristo. Pulong sa Ginoo ang atong isangyaw. Kanang inigingon ako ninyo, pamalit mog slat, pulong nas Ginoo. Nga naman, kay gustos Ginoo nga ang inyong kwarta ipaambit dinhi sa simbahan aron matukod ang simbahan. Bahala nag ang akong naong mura na nigslat, nituog yun ko nga pulong ginis Ginoo aron tudluan ta nga ang kwarta unta nato gamiton para sa katilingban, dili para sa atong kaugalingon. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ing na practice ba? Ing na sugod karon higugmaon ti ka labaw sa akong kwarta. Sige na sugod karon higugmaon ti ka labaw sa akong kwarta. Dili kay pangwartahon ti ka. Ana ha? Kay og imo na ganing higugmaon ang kwarta labaw sa imong tupad or sa imong silingan, imo na nang pangwartahon. Mao na mga scammers, mao na mga nag 5-6, mao na nang gasigi og pangilad anang mga tao para lang makakwarta. Iampo lang sad nato sila, no? Iampo nato. Salamat kaayo sa tanan nga nitabang nato dinhi og nagsigi pagtabang para sa atong simbahan. Dako kay ning grasya para ninyong tanan.
ug di gyud mo magmahay ani tungod kay nahiusa ta matud pas unang pagbasa, nahiusa ta sa usa ka lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Unya ang atong mensahe mulanog sa tibuok kalibutan. Bago kong giimbitar dito sa Camiguin niya hapit tanang lugar nga among adtuan na agi magpa-picture. Di siya, Father, nailhan na magikas tibuok kalibutan. Nako, ang mensahe mulanog ginas tibuok kalibutan basta mensahis Ginoo. Pero ako palang personal nga mensahe di ginamulanog kay naong palang nako daan di na gyud attractive. Tingog sad nako dili sad attractive kay di bang ko may tagparihatang bradrini og tingog no bugnaw kay tanan ba. Akong tingog mura manig tingog gangsa nga napasmos tubig init no. Kagalkal kayo ba ana. Pero tungod aning tingoga daghan kayong makarelate na. Pag-abot na ko dito sa airport, ingon din, sir, agi lang diri. Pagtingog pa lang nako, tangtangon da ini, lingi da yung mga kon, hala si Father. Nailhan ko no kunilas akong tingog. Nga nangaligo mi dito, butang pa mi diri daghan kayong mga harness, ana, sibilyan na kay ko, pagtabi-tabi na mo, nanaga na sa tong na nagbantay dito sa ilang beach nga side kay magpa-picture kay nakadungog sa akong tingog sa si Father lagi gini na tingog maog yun. Ang ilang mensahe mulanog sa tibuok kalibutan tungod kay ang akong mensahe dili sa akong kaugalingon kung dili ang mensahe sa Ginoo nga nag-agda nato atong tukuron ang atong simbahan, dili nato gubon ang kalibutan pinaagi aning pangwarta, gubat ug uban pang mga sala sa kalibutan. Kadtong gustong mutukod simbahan, manindog na ta.